Doble ang kasub-anan nga nasid natin sa pamilya sa usa ka tuig nga batang lalaki didto sa Dubai. Namatay ang bata gumikan sa COVID-19 ug nagpositibo usab sa virus ang iyang inahan. Ani ang report. Taga Dubai ang pamilya sa usa ka tuig nga batang si Luther Ezekiel. Ang lagsik ug bibo nga bata, dili sagad masakit, suma pa sa iyang mga ginikanan. Apan niadtong Hulyo 31, gihilantan ang bata, hinungdan nga dali nilang gidala kini sa klinika. 39 yung lagnat niya, nagulat kami. So, ang sabi sa amin, na-test nyo ba ng COVID ito? Sabi namin, hindi, gawin nyo po i-test nyo ng COVID kasi nagkasakit yung asawa ko. Matod sa amahan ni Luther, nga usa ka semana pa sa wala hilanti ang bata, nagsakit ang ulo niini ug nabantayan nga nagluya. Giresitahan og vitamins ug tambal ang bata, unya gipapauli. Pagkaugma, nakonpermar nila nga nagpositibo sa COVID-19 ang ilang anak. Miarang-arang ang kondisyon sa bata, human makainom og tambal. Apan paglabay sa duha ka adlaw, nakita ni Roxy nga daw ni burot ang mga mata sa iyang anak ug nagluya kini. Binlad test siya, kinuhanan siya ng temperature, kinuhanan siya ng urine. Walang nakitang problema. Sabi sa amin, Mommy, your son is completely okay. Apan sa ilang pagpauli, nabantayan sa magtiayon nga nagluya na ang bata. Pagkaugma, nang luspad na kini ug ni grabe ang kondisyon, hinungdan nga gidala na usab nila si Luther sa hospital. Nung chinek yung heart niya, nalaman na namamaga yung heart niya dahil sa COVID-19. Kahit na bawal, ang ginagawa ko, tinitingnan ko yung mga nurse. Kumukuha ko ng kumot kahit ayaw nilang pakumutan. Yung anak ko walang damit, yung anak ko puro aparato. Sabi ko, hindi, matulog ka. Matulog ka, nilalagay ko siya dito sa chest ko. Para matulog siya. Kasi alam ko kailangan ko gusto niyang matulog eh. Human ma-intubate ang bata, gipapauli ang mga ginikanan. Apan paglabay lang sa pipila ka oras, gipabalik ang magtiayon sa hospital kay miubos ang BP ni Luther. Pag-abot nila sa hospital, gi-revive na sa doktor si Luther, apan wa na gyud makaya sa bata. Wala kami magawa. Bawat pikit na mata namin siya yung nakikita namin. Bawat galaw namin dito sa bahay, ganun kami tinotorture. Ganun kami tinotorture. Grabe yung pain. Sobra yung pain. Grabe yung pain na nararamdaman namin. Siya lang yung buhay namin, nag-iisang anak namin siya. Mensahe ni Roxy sa susama nila mga ginikanan, mag-amping ilabi na nga ang sintomas sa COVID-19 daw susama sa ordinaryong hilanat. Pag nakaramdam kayo ng kahit anong symptoms, kahit sinat lang, kahit konting sinat lang, magpa-swab test na kayo please. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.